Morning, kamahalan. The fuck are you doing here? You. Me. School. Together. Nabuang na ka? Posible. Basin. Maybe. Probably. Buwang na niyo mo. Day! Sa'yo ako pas buntag! You know what? Do whatever you want! Bahala na ka! Sam! Sam! Nakikipait pa mga paranin mo. Ito na, alay? Alay. Kaling sa pogi mong alalay. Yeah. Thank you. Alam mo siya? Siyempre! Gama ko na from the top to the bottom of my heart. Hey! Tapos na natin ikaw! Naka-realize na ko nga rude kay kunin mo. So, pasabot! Wala siya pasabot. Yes, we can be friends. If ganahan ka magkikuyog na kog lakaw, I don't care. Pero don't you ever think na tanan ni mong gibuhat karon will pressure me in the future nga hatagan tigag chance. Huh? Bisan gamay? Bisan gamay! Wala, jud! Bisan os kapatak na tubig gikan sa gripong dili masarado. Okay ra. Wili rin po magulat. Malay magulat, dili ka magulat. If gibuhat na nini mo tanan, kay ga-expect kang na ikapalit, undangi, quit this bullshit now. Asa man jud ka? Kaya ka pa din ang eskwelahan. Di mo ko maatog eskwelahan? Ha? Opposite abog ka sa? Amaw, ako'y klase. Lo! Kami pod. Eskwelahan ka para sa balon sa! Ay, nako'y idea! Wow! Contribute siya kay idea ba eh? Ay na lang! Bugo pa ka, oy! Ay, sorry! Unsa? Ay na! Ay, sorry no, uy! Unsa man? Pilay mo balon? 50. Ako, 200. Wow! Right ra jud. Siyo nga! Good for 2 days na ni! Lagta? Nice! Girls, girls, girls. The fuck do you mean? Hoy, don't give me that attitude. If dili ka, bahala ka. Ay, sunod na ko ha? Oy! Sam! Ayaw sunod na ako. If musunod ka, panitan tingag buhi. Lagta? Oh, sige! Sige! Puta, naman sa ka? Ay, sorry. Na-excite ra mo ko. Kalma ra, good chill ra. Wow! Ako pa'y mo chill. Ikaw naga... Oh, sige! Sige! Oo, ako na. Kalma na. So, asa man siya ganahan mo laag? Opo ko kabalo. Ah! I know a place! Tsada kayo dito! Parang Disneyland! Siguraduhan na yung Disneyland ha? Oh, lagi! Trust me. Di ba? Sakto ko sa murag Disneyland. Oh, grabe imong Disneyland. Bang taya. Gagi. Disneyland ba ni gahapon? Nasaan na di ay? Ah! Balon ako! Tago-tagoan na lang ta! Atay binata. Sige na! Makalingaw bitaw! Ge, ikaw it. Ha, wala. Wala. Bato-bato, fix. Bato, fix. Yawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Asa na gusto siya? Hoy, gawas na! Undang na ko! Sam! Sam? Uy! Sam! Bahala ka, eh! Ha? Sam? Uy! Sam! Lapis ko. Uy! Bahala to siya, eh! Sam! Uli ko! Sam! Hello! Sam! Tara ko diri, uy! Tago siya, maayo dito niya, wala na ko. Uy! Bobo siya. Hello! Uy! Sam! Ay! Ang bag di ay! Hello! Asa man itong bag? Atay! Lah! Kagawa ko gingneng. Lah! Sam? Dali ko ni mo nakailis good. Huwag kita na ganiya? Kinsa man ka? Wait, Sam di ba? Oo, pero wala ko kailan ni mo. Ay, kanang perimota na? Unsa adlaw ron? December 15, No, I mean, unsa tuiga? 2023. Asa? Kasi presidente karon. Rodrigo Duterte! Patay! Adik! Saan mo nila ako ni Ron?